Maricar? Okay na ko, Jose Rizal. Ay, pag nga na Maricar, grabe yung kay kasakuha pa. Lahi pa tuwa ba? Naki-contact diha? BB Boys ba? Ikaw Maricar ba, wala ka nagbago, pero daghan kay kong BB Boys. Pag sure daw Jose Rizal, oy. Ayoko tawagaan na, bi. Jose Rizal nga same in really. Lahi pa ato ba? Kamusta naman ka? Mura gihapon tin. Gilumot na. Wah! Wala tayo mo dilig-dilig si mo, ha? May pako. Sana Eh, all. gwapa ka? Normal! Ako pa. Tin, ako'y problema tin ba? Dako kaya akong problema tin. Unsa man na? Uy! Sige, siya! Isilas ako, sige. Ihilak ko na, ihilak ko na, ihilak ko na, ihilak lang. Oo. Nakipangutaan na tin ba? Oo, unsa man na? Normal ra ba nang mangutot kada laigit? Ano ba ako sa'yo? Sino ba sa ako, ah? Normal lang balitin, magbasa. Hiluda po di mo, uy. Pangilo sa dito, bi. Ala, paghilom di ay gibilangan na ka. By the way, tin, ako chismis sa imuha ba? Chismis! Unsa man na? Mga daw killer dun sa tong lugar. Killer! Mamamatay tao! Uy, asa di ka nakakuha ni bakla? Basta yung fake news niya, ha? Kaya akong chismis tin, mas tinuod pa rin sa balita. Asa po ka nakadungog, ana? Wala ko nakadungog tin, mismo akong mata nakita ko. O era, Ah, dapat bakla, i-report na din mo sa kuan. Sa, sa asa man nalibog ko tayo sa wait lang, asa man napit? Sa tanod? Asa man sa mga doctors or sa mga hospitals? sa fire station! Report ka ka! Sa fire station tin? Unsa man nasunog? Dapat DPWH. Abi ba ko lang balay mo tubag? Tama man di ay? No, Nag-practice kay ka ay. Kung naglahi pa tao bakla ba? Kasi malakitan. Wala ko kila si pangalan tin, pero kung i-describe na ko yung now, libat siya. Liskag siyang ilo. Lago. Sa tawag ka natin. Bakla! Di na tao! Unggoy na! Hindi ka na bakla! Hindi ka na ka down! Nay, one time tinubag sa baktas ko tin. Nakit-anak ko sa tin. Nasa gikaon nga tao. Ha? Tao? Pagtao na na bakla ba? Bakla! I-report na to sa police station! Muna killer bakla! Muna killer bakla! Tawa na ko, wait. Tanaw, tanaw! Muna bakla! Masitag na ako eh. Di na mo bakla! Di na mautin. Ilagay ni mautin dito ta tin. Muna bakla! Muna! Muna bakla! Muna! Ay, sa tin, wait lang tin ha. I-check, check, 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 check! Murag alanganin ko tin dulo sa nakong tin. Dula, bakla, dula! Wait lang tin, ako silip ng tin ha. Murag dili man iti kay upaw man to tin. Magsusod ka na bakla, lain ba yung kamamasangil tao bakla? Di mo ko siya upaw tin mo, di ka makapasangil nga siya to. Laro nga nag-check bakla! Wait lang tin, ako napansin. I-check siya na bakla ba, para makasure ka? Kalma lang tin, wait lang tin, atong i-check. Oh my God. Hapit na. Oh my God, tin, hapit na. Tin, usapan tayo mo, dahil kadili. Sige ba bakla? Deal or no deal? Deal! Deal bakla, deal! Deal? Wala mo yan? Sure na? Jackpot na! Kisa mapagkakol! Mga sir, pasensya na kayo mga sir. Ako din na igsoon sir, nagdala na akong pagkaon siya. Ha. Kumuha ng manghod, killer man na! Killer mo manghod, sir! Hadlocker siya! Ay mga sir, dili na killer ako manghod, pero nanay sakit sa utok. Sakit sa utok lang, walay sakit sa naong. Ay sir, inborn na na sir. Ay, okay. Sir, diri sa mo sir ha, kay ako sa adtoon. Tingnan na nilibiyos ko din, ay! Ay na, delikado na dili. Wala bakla, nagdali-dali lang to sila! Kato ang killer, tin, dapat ipatay na ta! So kinsa, killer bakla! Kabalo mo kung kinsa ang killer? Kinsa call! Siyempre ako! Okay ra mo? Okay na ko! Kaya ka lang ginani mo! Asa mga gianan diri ah! Dito! Bakla, dali na bakla! Dali na ba? Kaya lang ginani mo! I'm fever, tin. Kasi favor! English sa kapoy fever. Time ang good to! Patang na ramang ko! Binag bakla na! Tindog na ba? Tindog! Oh! No, sige ba kayo? Kaya lagi natin natin. Ayaw kipapakla, ayaw ba? I won't give Ay, up. dali ka kanta-kanta na, tindog na ba, tindog na? Hindi na ako kaya, Ten! Kaya lagi na nimo, sige. Tindog na, tindog na. Sakit na akong stomach, Ten! Kini magunagaga, mata ka na yung gawa. Ito nga rin stomach. Minsan, dito sa bakla, dito sa sila, relax lang, relax lang. Bakla, kaya ha, bakla. Basta diri na lang ko taman, Ten. Uno na atin, BFF te ka. BFF, ay, pangina na BFF. Bakla, ayaw sa gawa na, bakla. Ay, o si Paspas magitim. Ay! Itiin gapon! Mga mo, mga mga, portawan niya! Bakla! Kung naan ang killer, magpapatay-patay ko, pwede ko na ipat yun. Diskarte. Naana siya. Ayaw na napat niya, kay patay na na! Okay ra. Para dali ra ni lutoon. Lutoon di ay? Wata ko, Ten!